Sa mga nangita og lahi nga kalingawan, isip kabahin sa distressing activity this summer, ani ay haom alang kaninyo. Sayra nato kini sa report ni Orchids Lapingkaw. Dili kini ordinaryo nga toy car, sanglit makatangas kini sa lisod nga agianan, sa bukid ug makalabang usab sa sapa. Mao kini ang gitawag nga remote control or radio control crawlers o RC crawlers. Usa ka matang sa toy car nga gidisenyo aron nga makasugakod sa mga rough road. Ug tungod niini, daw sama nga mukamang ang iyang dagan. Ang unit is na siya iyang battery, then ang iyang transmitter kanang remote control ni mobile. Napo siya drive battery, then if i-trigger pull lang nimo mo na iyang forward, then up nimo mo to iyang reverse. So left and right sa iyang diri sa iyang remote para maneuvering niya left and right. Lakip sa mga nahilig ni ini, mao ang usa sa mga founder sa RC crawlers sa dakbayan sa Cebu nga si Michael Eroho nga iyang gigamit isip usa ka distressing activity. Suma pa ni Eroho nga nagsugod sila sa pagkamahiligo ni ini uban ang iyang mga higala sa wala pang pandemya. Og karon, aduna sila 15 ka mga miyembro nga taga-dakbayan sa Cebu, Tuburan, Mandaue ug dakbayan sa Talisay. Nasuwaya na kini sa mga bukirang dapit sama sa lungsod sa Carmen. Para lang nako kanang stressing lang nako. Medyo kuan gamay gyud usahay kanang mas makuanlan ka ba nga buwang na nimo then duwa ka RC nga. But if naagip ka sa magduwa ka RC, like maka-experience ka kanang maneuvering stage ganin mo sa imo ang sakyanan mo ra sa una duwa sa kung nga sakyanan din, pero mas let's put mo ng RC din mas kanang mura sa drive ba. Matod pa niya nga usa kini ka pinalahi nga experience, sanglit daw susama sa tinuod nga sakyanan ang pagpadaga ni ini. Sama na lang kung unsaon pagpalabang sa toy car ngadto sa sapa o baka sa pagpasaka ni ini sa batuon nga lugar. Sa mga interesado nga mosalmot ni ini, so yung mga RC siya, pwede rin ka maka-enjoy sa RC crawler Cebu. Then naratay page na puhon, then sa karon di workout pa na namo. Then you can contact me through my Facebook, Lalaki. And then encourage ko sa tanan uban mga kids o kuan minors nga kuan mahilig ko para pa-divert ng pudang kuan mo ba into hobby dili dito sa kanang mga kadautan sa kabatanunan. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.